RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Oh. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Hain ka rin magikan. Ayaw! Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alduin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Imposible nga masagang senyora dinhi. Dinhi dapita. Nay, sunito mo siya ani, di ba? Oo, bitaw. Yang anong nagsigi pa matagsubay ning daan paingos mansyon ay nga. Makita mo ang mansyon sa senyora gikan din niyo? Tuod na Doon na ta sa inyo. Na, yahak na ni. Hain mo na paingon ng senyora. Asa man na to siya pangita. May pagsuwayan mo dito sa mansyon eh. Ano pa siguro kung nabasa mansyon ng senyora? Mas mayo pa. O di, balik ko ninyo, ha? Kay, wata makabantay na, naabot na dahi tagsubay din sa mansyon. O di, nabili na ko ang sakinan dito sa ila ni, dito sa inyo ba, Dong Pilipi? Ipakuha unya to sa senyora karon sa dayon. May nang naapa mo, aron may ikauban ko. Unya, dadon ko lang sab si Mihoy. Mihoy, dadon ka ha, aron may ikauban sa Gus pagpauli. Sige, Noy Osting.
palagi ang senyora, oy! Badiha, kanina rin mibiya ang senyora. Gikan dito sa haya. Nya, wa pa din eh. Ay, wala pag-aana siya. Alam na siya, dili mamutuon ako. Nga nung dili ba ko makaibalo, nga ako may muabot din sa mansyon? O nya, ikaw pa may akong naablihan sukad ka ganiha? Unsa? Biis ay. Huh! Di ka mong utanag kung sana. Ay, nalamang, dili Bangag ako, sa ilong. dili ko interesado. Baya ni mo. Nalaka, hain maghaha diya yung senyora. Na, magidangat ni mo. Ako may mong pangutanon, nga kamo may nagakuyag. Yahak na ni. Ayaw! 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 Pagduhol na ako! Ayaw! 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 Tabangi ko! Ayaw! Ayaw! Pagduhol na ako! Ayaw! Ayaw! Agay, sakit sa akong batang. Tabangi ko! Tabangi ko! Tabangi ko! Tabangi ko! Senyora! Tabangi ko! Senyora, bigas magkukalit ako. Kasakit ako. Tabang! Ang ginasmaga sa senyora. Tabangi ko niyo pabarabay. Tabangi ko ninyo! Niya siya! Tabangi ko! Tabangi ko ninyo! Tabang! Tabang! Tabangi ko ninyo! Mirna! Mirna, tabangi ko! Niya siya! Mirna! Niya siya! Niya siya! Misunod siya na ako! Misunod siya na ako! Tabang! Tabang! Tabangi ko! Tabangi ko ninyo! Tabangi ko! Sige na, tabangi ko ninyo. Senyora, Nilma! Mirna! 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 Mirna, tabangi ko! Ni Asia! Misunod siya na ako! Kinsa senyora? Kinsa misunod ni mo? Siya! Siya! Ni Asia! Kinsa senyora? Ako makaila. Tulisan. Tulisan. Oy. May kakatagbo ko nga tulisan. May tulisan na dito sa Dali, senyora. Balik ko na diri sa sud, aron nga makainom ka og tubig. Mamalik ta diri. Buhi ko. Buhi ko. Senyora, tanong kiwakli man ko nimo. Dili ko musudya sa inyo. Dili ko. Ay, bisan o diha ka lang sa nataran. Di nausap ang lain pang mga namilan. Aron nga makainom ka og tubig o makapahuway ka. Dali na. Dili ko. Ayaw ko puksa. Ayaw ko pasudlag balik niya sa inyo. Di na ang haya ni Mila. Dili ko. Na sige, ikaw ang mag-igo, senyora. Sige, dini ka lang kay kuhaan ti ka og tubig. Diri na ilauro. Parang na. Asam sa kapaingo. Kalit mo sa kakawa. Ha? Nga naman ka? Sobrang lawas lang. Noon sa banig, magan ba? Ikaw! Senyora. Ikaw wa magbantay sa imong gilaktan. Wa ka makakita nga nagdagan ko. Ay, gusto ka naman kadagdas magsiguro. Marami sa kagbatanon nga kadagdas magko. Sige na. Sige na, Lauro. Agbay na ko na. Balik ka dito kay... Mamalik ka dito kay mas nakta. Agbay mo lang. Murang nabikim lingbat ang kuda. Habita. Masayo ko kay pahilot ini ugma eh. Masayo ko. Agay. Nasbag maukalit eh.
Agay, nakita no. Dali na, Nay. Hindi ba makagsurya? Dali na. Unsa? Nakabati ko ha? Ako'y imong gipakasa? Kung makasulti ka, mura kag si Kinsa. Nalimot ka ba kung si Kinsa kasab ko? Hoy, animal! Balik din eh! Litsi, gibiyaan ko. Ako nalang usa din sa gawa sa tugkaran sa... Hoy! Hoy! Balik mo din eh! Ayaw ko ninyog biyae! Hoy! Mga animal. Wagit ko pa nung balinga ay. Pah! Makalagot. Dili sad mahimong musod kog balik diha sa ilang mirna. Musamot ang akong kahadlok. Bisan gani sa paglantaw sa lungon ni Mila gikan din eh. Ingon og sa mukoro ga ang akong tuhod. Mainumdum ko sa nahitabo ka ganiya dito sa kalubihan. Siya gyud kadto nga akong nakita dihang miyanghag siya. Og napukas ang iyang buhok. Og nakita ang iyang naong. Si Mila gyud kadto. Apan, may dugo sa iyang naong. Nagagas kinigikan sa iyang mga mata. Busa, dili mahimong mudayon pa ko diha sa ilang mirna. Dili na kumubalik pa diya bisag kanusa. Dili mahimong masayod sila nga nakita na ako si Mila. Dili ko guilty. Wa ko'y sa ni Mila kung nganong napatay siya sa akong apo. Mipakita siya ang motibo, hinungdan nga miduol niya pagbalik si Stanley. Og unya nagpaigot, nagpadili-dili. Og nahinay ka na hinuon, og napatay. Busa, waysa ang akong apo. Waysa si Stanley. May huros na sa dukalit ang hangin. Bako, niya na usab siya. Dadon ko na ning tubig dito sa senyora ha, sa gawas. Kamu unay bahala dinis mga namilar, dahil Izel. Dali ito yung slag kape. O, Nang. Senyora! Senyora! Aray! Ang gagas kayo. Nagkapasok ko sa kape nga na yan po. May nalagani nga plastic ning mga baso nga gisudlan sa kape o mga buak. Tusas kong kamot at yan. Tabang! Senyora nga no? Ayaw ko niyong biyahe! Ayaw! Senyora, mitago ka bangkod sa kuloyo. Tabangi ko. Ni Asia. Kaya na pag-atras kay matumbaw niya ng lungon niya, Timila. Senyora, usa pa'y nahitabo ni mo? Ganong ingon og saan, nalisang ka magmaayo. Ipalayo ko ninyo, gikan din he. Ipalayo ko ninyo. Niya na, nabalik na sa usting. Senyora! May tagbuog, midagan ang senyora sa sakyanan. Hain magkada ay paingon ang senyora, oy. Loy, pagbantay. May mikalit og sugat sa sakyanan. Naun sa baoy niya, mitagbo aw kalit unya. Naglingi ra ba ko nimo dong Pilipi? May ganit nakabantay ka. Able
Anglihe ko! Oh, si senyora. Uy, Pahawa! Oh. Pasudla ko! Pahawa! Oh, senyora. Larga. Pagdali. Larga dayon, larga. Larga na, usaba. oh, diyan na, senyora. Diyan ka man gikan, senyora. Nganong ingon naman ana ang imong isura? Sa mo kining tanan, Usteng. Ha? Masumay saan ako, senyora? Wa ni mo badlo nga si Stanley. Gibadlo mo pa unta si Stanley sa iyang gibuhat. Wa unta niya mapatay si Mila. Dili unta ko apilon sa paghamot niya karon. Unsa? Ha? Lito ka na, may ganiki. Nanaog na si Pilipi. Pero ano bang gihamok ka sa kalag ni Mila? Pero nga man, senyora, anong lakip ka man sa iyang gihamok? Kung gihamok ka nga wa ka sa mong hitabo, nga sa ato pa, lakip ko iya sa unyang hamokon. O, dili ka ha, si Mila usap kitong babae nga akong nakita kaganiya. Kung mao, kinuo ko. Kay galaan, dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tulaga